Ingon ana ko ka business minded. Kay ug wala na ko'y kwarta, ingon ana pug ko kadali makauna-hunaw gi baligya. Parihas ani akong baligya. Malunggay pandesal. Sana all na yuyab. O diba? Hod kay ko. Dali kay ko maka-adapt sa trending. Naaban jud ko'y nauna-hunaan nga trending. Katong ibabang presyo ng kikyam, fishball, calamaris, balok. Isoroy na nako ni be. Kabalo ko, dalira ni ma-sold out karon. Kay lamay man kayo ni akong malunggay pandesal. Taysa. Unsa man akong himuon ha para dalira mahalin akong baligya. Dapat naadyo ko strategy ana para dalira mahuk ang customer sa kuha. Ay tama. Ani na lang. Malunggay pandesal. Sana all na ayuyab. Init pa. Mangitan akong kabaligyaan be para makakwarta na siya gata. Malunggay pandesal. Sana all na ayuyab. Mga wayuyab, palit na mo. Malunggay pandesal. Mga wayuyab, palit na mo. Yatis, sabaha po ni Moy. Malunggay pandesal. Oy, bossing sir. Busing sir, sabah kay ka ba natulog ko? Oy, bossing! Na ako'y baligya nga trending. Malunggay pandesal. Sana all na ayuyab. Hala, kuyawa, napay pinayilso. Aw, sulbad na imong problema, bossing. Palit na ni ako, malunggay pandesal. Kayog makakaon ka ani, sulbad na imong problema. Makauyab na ka. Bidabi, dali patanawad ako na be. Oh, dara. Chef dayon, sir. Taysa, asa man kamunggay anay mong pandesal? Ay, naunsa man ni si bossing, oy. Wala ka kakitaan ni, malunggay pandesal. Yate, abi ko kato ng trending. Literal man yun na nga, kamunggay o kang pandesal. Sir, lamang na kayo kag mupalit ka niya akong malunggay pandesal. Kay kini pang pandesal, pang pamahaw ni. Unya kani kamunggay, pang paniud to ni. Kulang nalay manok ani, sir. Grabe sales stock bay. Pero dili ko mapalit ano, asa pa lang nagikan. Ay, asa ni nga brand, sir? Luzon, Visayas, ug Mindanao. Kay trending kayo ni akong malunggay pandesal. Sana all walay uyab. Yatis, ningisulto ba oh? Wala man, sir. Gusto lang nako nga mupalit ka sa akong malunggay pandesal. Kay og dili ka makapalit ani, dili ka kauyab. Saan ni? Kulam? Unsa man kasi oy, naghanap po nimong istorya oy. Unsa man, mupalit ka ani akong malunggay pandesal? Oh, nalaos na ba akong kamunggay? Dili ko mapalit anay. Unsa pa lagi butang ni mo ana? Bahala kag dili ka mupalit oy. Atik-atik pa jud ka, wala man jud kay kwarta. Malunggay pandesal. Sana all lay uyab. Unsa po ni si Busing nga wala man siya nindayon og palit ani. Lami baya kayo ni akong malunggay pandesal. Sana all na uyab. Malunggay pandesal. Oy, Busing! Mga bossing! Kabalo ko, nga kapay na inyo ang trabaho. Maunang nagdala ko og snacks para sa inyo ha. Unsa man na? Mao ni ang trending nga, malunggay pandesal. Sana all walay uyab. Maninood man ka? Ay wala mang good bossing. Ang ako lang, mupalit mo sa akong malunggay pandesal. Libre na, kilaw? Ay why problema? Basta mo palit lang. O, dara o. Ay, kini, makatilaw na yun ta. Unya, lamay akong malunggay pandesal, no? Lamay bitaw siya, no? Pero ang problema, wa may kwarta. Nge, suning tilaw ra mo. Dili mo mo palit. Wa magud mi niingon nga mo palit. Niingon magud ka nga mo tilaw ra. Bad lagi kayo mo. Malugi ko ani akong business nga malunggay pandesal. Sana all ulit. Pero sige lang, ma'am. Pagpalain magkanalod, kay buutan man kay ka. Sa sunod gani, duha ang pritis ha? Sige na lang, oy. May gani kay nakatilaw mo sa ako ang malunggay pandesal. Sige na. Malunggay pandesal. Init pa. Laguta po na niya ako ang nayugian nga mga customer, oy. Dili magyud mo palit. Ang isa, wala jud ning dayon og palit. Unya ang duha, igo ra ning tilaw. Malugi na jud ko ani ba? Tag 5 ba ya buok ani ako malunggay pandesal. Bidaw be, pila na lang ni kabuok? 1, 2, 3, 4. Upat na lang kabuok. Subalti na lang ni. Lugian ako'y. Uy, hala. Naanap po yung negosyo si Agata, bay. Hala, katungan din ng trending alami kay nga malunggay pandesal.
Hala, naalagi sa nga na bay. Asa ka sagikan anak no? Pero tama rapod. Kay wala pa jud ko katilawan ng malunggay pandesal ba. Makakuha jud ko anak karon. Bantay lang ka karon. Impas jud nga agataha ka. Hurot gyud na imong malunggay pandesal. Sana all na ay uyab. Malunggay pandesal. Sana all na ay uyab. Uy, to ara nagtalikod na. Sakmito na ko niyang pandesal be. Malunggay pandesal. Sana all na ay uyab. Malunggay pandesal. Ako na ni imong malunggay pandesal. Sana all na ay uyab. Huy, kustan! Ambi na ako ang baligya ba? Nalugi na ba ako ng malunggay pandesal? Ha? Nalugi na ka? Daw be? Lami man di ay ni. Hala, ako pandesal! Wala pa ba ako ginansana, kustan? Lugi ba yung kay kuhana? Ha? Lugi na ka ane? Ambi na kustan ba? Ambi na kustan!